Walay luna sa langit kadtong mga mabubuo sa dautan kaya dautan sukwahiman sa kabubuton sa Ginoo. Kini ang ipanayag ng Archbishop Martin Sarmiento Mawa D.D. Santos Gabisa ang ipahigayon sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagmesa Osamis di Palamandugay nga naghatag og pagdagan ang arsobispo nga pagkadautan supak kini sa kinaiya sa Diyos. Alang sa nungang magbalantay nga ang dautan nagsupak sa kinaiya sa Diyos nga gipasukan sa gugma, hustisya o pagkamatarong. Kantong mga nagabuhat og dautan na nagpasalikway sa mga bilis ug prinsipyo sa Diyos. Alang sa nagulang magbalantay nga ang dautan nagsupak sa kinaiya sa Diyos nga inukan sa gugma, hustisya o pagkamatarong. Kanto mga nagbuhat o dautan nagpasalikway sa bilis sa prinsipyo sa Diyos ang mga buhat o batasan nga dautan nakapalayo gikan sa Diyos. Tun kay kiniman nagpasabot sa pagpili sa kagit-git nga kinabuhi. Ang mga buhat sa dautan nagasalikway sa gugma ug kaluoy sa Dios kay ilamang gipuy-an ang kasuko, kasinag, garbo, kalagot ug uban pa. Dili sila malipay sa palibot nga nagtamon sa kalinaw, pasaylo, gugma ug pagkamaayog, pagkamaluyon. Busa alang sa nagunang magbalantay kaluwasan kung naghimo sa kabubuton sa Ginoo, mao atong misyon sa pagsagyaw sa kinabuhi, pagsagyaw sa mga balita o magatun sa gugma, kapasayloan, kaayo kalinaw o mapa, kay ang kaluwasan anaaman sa pagtuo nga lingon bisan sa kalisod apan dili kini silot ang maong mga kalisod apan ang kalisod mao ang paghilo sa kaugalingon panulungan to sa Ginoo nga dunay kaluwasan kun likayan ang kinabuhing pagkadautan. Ano payag sa nagulungan magbalantay sa Archdiocese sa Osamis Most Reverend Martin Sarmiento Mawa D.D. Cristo Santos Gabisa gipahigayon sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagmesa sa Osamis di Palamandugay. There will be salvation if we do our mission to spread a life, to spread the good news, and to bring love, forgiveness, compassion, kindness, peace, etc. There is salvation if our faith is strong and we do not take difficulties as punishment, but as a way to purify our thoughts, leading our focus to God. There is salvation if we avoid evil in our life. Ang arsobispo sa lokal ng simbahan sa Archdiocese sa Osamis, Archbishop Martin Sarmiento Mawa D.D. Alang sa DX din si Manager Kaparang Radio Simbahan, Dominion Manuel Ron Kenyon Shear na nagsanagpian.